Unsa di kadadong? Ay, labay kog mangga dire. Nangawat ya pag mangga. 2025 naman dong. Isa ba na po lamig yung mangga ba? Sakpan lay ka sa tagiya dadong. Isa dire best dire sa taba. Sumukan ako kayo sa diay. Kaya po, sumukan mo eh. Dili ba, mangusta lang kasi New Year. Sus, mawara manday na day. Kira, parang raging motor na nagpabuto me. Diay. Kami po, parang raging motor. Pabuto naglakaka. Parwix. Kasi parwix. Parwix ba? Kanang magtuglangit. Nga makatag-katag. Malaylay kulor. Nindot kayo. Maala na parwix. Okay. Abi po, balik kasi niyo dong na. Si Dudut, namusta kaya? Hala, si Dudut to. Dut! Hala, nangsam ng liog ni Dudut. Hala, di ba yuok? Klaro kayo. Ama di ba? Sige na, magpatutot ka ng New Year. Mana diha? Kaya sige magpatutot at New Year. Karon, giba yuok. Alay, manungog, malubay. Ginansya dyan na niyo sa New Year, Dot. Okay lang natin, mayroon. May pa na, Dot. Salig lang sa Ginoo, Dot. Mayroon sa Dot. Sakit, Dot. Si Papa G, oh. Tara, kumusta na to? Jay! Kumusta, Papa G? Happy New Year dia si mga Papa G. Uy, kumusta pod? Happy New Year! Papa G, gibiyog ko. Uy, gibayo ka? Agoy, kamu lagi ditong banha kaya itong New Year nga. Grabe, buntag, nagsiya pong patutot. Una karon di, niresulta na. Papa J, gapo, gupit ni Papa J. Nanay, pakapin kalo. Gara daw po, sini pa kapin kalo. Wala, magkakapok, kagapo daw, malagtaklaw sa suka. Grabe ni mga bataan eh. Wadto raman mo dirig manaway. Ay, may panaway na ba? Gwapo, t-shirt Papa J, oh. Oh, may pa si Dudong oh, gi-appreciate pa kung sa nina. Gani, Papa J, New Year. Ando to, eh. Asa na pa tala, Papa J? Wala na ko nagipalit, uy. Hinatag ni sa kuha ka ng girigalo sa kuha ba? Isa sa kong mga follower, si Ma'am Noemi Ardu. Ninot kayo, no? Wow naman! Wow, New Year? Kasi sa'yo po. Ngayon, jigig Papa J po. Alangon, alam mo na. Ayan, kina. Orange? Ba't ang naghatag na Papa J? Sa to'y pangalan naghatag na Papa J? Si Kuan, si Ma'am Noemi Ardu. Isa sa kong mga follower. Si Ma'am Noemi? Oh, si Ma'am Noemi ba? Ma'am Noemi Ardu. Ikaw ba? Ayos, balik-balik ko pangutana ba? Kaya basig apila nag-short. Yoy, padudungog. Saba diya, bas hindi ay. Papa J, itong New Year, Papa J ba? Mingaw lagi sa inyo, Papa J. Naganda mo? Ha? Oo, uy, naganda. Pag ginagmay yun, doon ka putahe lang good kay. Pila rin po may mga onda upat raman may kabuok. Nagpabuto ba mo ito, Papa J? Kaysa mo, dagkan niya nagpabuto ba? Wala. Mingaw kaila, Papa J. Katong lagi ko diri, katong New Year. Ha? Kung ba di mo kabantay, nagpabuto mo may dire. Grabing pabuto na mo, uy. Mingaw kasi nyo diri, ay. Bitaw, mingaw, ito diri, murag, way tao. Atik, Papa J, may kulungan sa inyong pabuto. Tibi mo tuo, grabe lagi na mong pabuto ato. Wala ka kadungog, kaya daghan magpabuto sa inyo ha. Pero diri sa mo, nagpabuto po midri, uy. But, hindi, jud ko mo to. Digid mo tuo ha. Tawagon akong misis ha. Me, alin sagod ka dali, me? Awa, bantay mo ha. Alin sa kadali, me? Kadali lang. Paghinay ha. Sama, nagluto ko ba? Oh, kana day oh. Pick day na. Ala, nagpabuto din sila, Papa J po. Ay, okay na, me. Kato lang. Salamat kayo. Ay, saan ka? Luto ka. Oh, kita mo to? Pick day to. Nagpabuto lagi ko. Mo nang dili magdunggan kay sa sulod di sila nagpabuto. Dali pon mo dako sa tiyan ay.